Good morning. Muli, Bisaya Virtual. Pirmi na lang, ikaw ang mahinumduman nganong imong gibiyaan unsa may hinungdan. Kung nagluod ka man atod ng istoryahan, ay naog paglakaw o inday paminaw. Gipangandoy ka nga unta magbalik ta, kay ikaw lang ang gihigugma, wala nay lain pa. Walay adlaw buwan nga ako masakitan, kay ini gabi wala ka sa kiliran. Nganong dili pa man nato ibalik ang katamisa, ang ato ang guba nga gipanumpata. Kasakit sa una kalinti na lang, kay kung naaman ko'y sayo, pasaylo akong itugot. Ato ang balikon ang atong relasyon, akong gugma para nimo. Pinanggap ko kung sa manjoy gusto nimo, para mo balik ka dinhi sa mga bukton ko. Ikaw na gyud ang babae nga naghatag og kalipay, ipadayo nato ang gugma kong tinuray. Ngano dili pa man nato ibalik ang katam-isa, ang ato ang gugma nga gipanumpata. Kasakit sa una kalinti na lang, kay kung naaman ko'y sayo, pasaylo akong itugot. Atong balikon ang atong relasyon, akong gugma para nimo. Nganong dili pa man nato ibalik ang katam-isa, ang ato ang gugma nga ipanumpata. Kasakit sa una kalinti na lang, kay kung naaman ko'y sayo, pasaylo akong itugot. Atong balikon ang atong relasyon,